Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ana na punta mga higala, ini ang atong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw? Adlaw karon nga Biyernes. Unsa matarong pitsaha? Pizza 16 na. Pizza 16 na kini sa bulan sa Pebrero. No, 2 days after kining Valentine's. So kumusta naman mo nang higala no? Nang hidaot ko nga ana agyud kamong tanan sa Kapiskays Panglawas, no? Mayra kayang Bulakaw, mayra po kayong muginaw. Doon ako nailhan mga higala nga nagkiang-kiang na tungod sa kagulangon. Pero akong kumusta naman lininakyan ni mo, brother? Sa dili na kay ikaw kalakaw, brother. Pero mayra man kong muginhawa, okay na ko. So, importante gina yung higala nga katong giingon bitaw sa drama nga Ginhawa Dilpin. Yun yan, ano? Nahala no, may muto na kanatong tanan ng atuang mga senior citizens. Kumusta naman? Kumusta naman kanong puding? Okay na ko kayo pa dahil wala na yung problema. Ba? Wala na kayo problema? Wala na yun pa dahil. Very good, no? Unsa man, wala ba maglabad ang imong ulo? Wala na yun pa dahil. Naginawa pa ba ka? Wala, naginawa pa pa dahil. Buyagin tao ka pa dahil. Ano naman taong dili naman ta kaginhawa nga wa man tay problema sa tuang ginhawaan. Very good. Ikaw, Mr. Cheng, kumusta naman ka, Mr. Cheng? Okay na ko kay Father, wala na ko problema. Sige ramon ko gihapon, simba gihapon ka nabuntag. Gani karong hapon apil gani ko sa kuan Station of the Cross, no? Oy biligon o katud ato na pahinumdum ha sa atong mga kaigsuonan nga mga Kristiyanos. Labi na gayon mga Katoliko, mga Aglipay, of course, kinaama po Station of the Cross ang atong mga igsuong Aglipay. Apil kita sa mga kalihukan sa kining gitawag nato og Kwaresma. O sana niining maong kalihukan nato sa Kwaresma, maog yun kining gitawag nato sa in English o Station of the Cross or Way of the Cross. A way paingon sa kaluwasan. Tungod kay ang cross lagi, mauman ang kaluwasan tungod kay diha man sa krus giluwas ni Kristo ang kalibutan. Hala no, maayong mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga anaa gyud kamong tanan sa Kapiskays Panglawas niining kamuntuhon. Bueno, ari kita mga higala sa ato ang Saint of the Day. Bueno, ang atong Saint of the Day karon si Gundiri sa atong listahan February 16. Walay lain kung dili si Saint Daniel. Saint Daniel. In English na mahigala, no? In English na, Saint Daniel. No? Kung sa ato pa na San Daniel, kung sabihin ni sa apa. He and other 4 companions, Elias, and Jeremy, and Samuel, visited Christian condemned to work in the mines of Cilicia during Maximus' persecution to comfort them. They were all arrested, tortured, beheaded, and of course the Christians tried to retrieve their bodies, but they were also arrested and tortured and murdered. Sus ko, ngil-ngil ginay kaya po ng kamatayon ni San Daniel, no? Kay duna di ay upat ni sila kabuok, no? Nga Elias, Jeremy, Samuel, ug lain bagyong Elias. Unya, nagkuan kini sila ilang gibisitahan ang pipila ka mga Kristiyanos nga matud pa gihimong ulipon ug nagtrabaho sa usa ka mina didto sa Cilicia. Unya, sa dihang ina kining gibuhat nila kini panahon sa persecution, no? Kining gitawag sa in English og Maximus persecution. Sa ato pa panahon sa kining ni Emperador Maximo, no? Unya matud pa aron pud intawon nga to comfort them, no? Aron ila po intawon nga matagaan og gamay nga konsuelo. Pero gidako pud hinuon sila nagipang torture, no? Basta puti pasabot gipasakitan og
gipangpulungan sa ulo. Unya sa diha nga nangamatay na sila, adunay mga pipila ka mga Kristiyanos nga misulay in town kini sa pag-retrieve or pagkuha sa ilahang lawas aron tagaan og Christian burial. Ug ang nahitabo, no, sila mismo usab gidako ug gitortured. So sa pagtulunan nato sa kinabuhi nila ni San Daniel nga sa pagka-Kristiyanos di ay dili lonlon kalipay. Mabitan nga uban nga mga Kristiyanos mga higala nga usahay makadungog ko puro sa gyud achievements nila as Christians, no? Nga nabitang magtestimony sila kabahin sa mga grasya nga ilang nadawat, ingon ni ana, no? Nya malipay pud ang tanan, wa pa ko kadungog og Kristiyanos nga nalipay tungod kay nakahatag sila mga pagsakripisyo. Kalagmitan nakadaog og siftik, nakapasar sa board exams, nilambo ang negosyo mo na akong nadunggan. So medyo lahi-lahi kini ilahang San Daniel, no? Kaya ang ilahang kahago gitumbasan man og dugo nga iisip ko sa kamartir, no? So karong adlaw mga higala, gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Daniel. Bitaw pa din, no? Kini dahil pagka-Kristiyano, usahay duguon. Duguon mo lang, dili na ingon ka usahay, sige yun na, no? Kini panahon pa sa mga, panahon pa ni Kristo mismo, no? Sa diha nga nagpasakit ang atong Ginoong Jesucristo, no? Nakita nato nga nahimo yun nga duguon usab, no? Ang iyahang mga pagpasakit, no? Muna, no? So muna nga, karong adlaw atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Daniel. Abi, no? Ari nakita mga higala sa CBCP News, Balitang Simbahan niining kamudtuhon. Abi, no, si kagahapong adlaw si Cardinal Jose Advincula, ang Archbishop of Manila, may padayag niining mao niya nga pamalandong panahon sa Kwaresma. Matod pa niya, we pray to turn to God. We fast to be free from hypocrisy and worldly attachment. We give alms to the poor to recognize the presence of God in those only hope is in Him. Sa ato pa sa Binisaya Maningala, magampo kita pagpakita nga mudangop din kita sa Dios panahon sa kalisdanan. Magpuasa kita aron pagpakita nga andam kita sa likway sa bisan unsang mga pagpakaaron ingnon o mga kalibutanon nga kalibutanong mga paghaylo, no, detachment. And we give dihatag kita og mga at hinabang or limos ngadto sa mga makililimos to the poor, mga kabos, aron pag-ila nga ang Ginoo anaa niadtong mga tao nga bugtong gilauman mao ra gyud si Kristo. Mao kini ang gipagtudlo usab ni Cardinal Jose Advincula, ang Arsobispo sa Manila. Balita gikan sa Vatican, si Pope Francis nagkanayon ang Kwaresma maoy panahon nga ato ang susihon ang atong kaugalingon pag-ipaabot nato ngadto sa Dios pinaagi sa atong mga pag-ampo ang atong mga kagustuhan, mga kabalaka ug mga kahuyang niining kinabuhian. No, mao kini mga higala ang mga pamalandong usab sa atong talahurong Santo Papa atul usab sa pagsaulog nato kagahapong adlaw sa pagsugod sa Kwaresma or Ash Wednesday. Nahala, no? Kumusta naman ato dayang itibayaon og mahimud to mga higala ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata diri sa Sibulan, ug ang ato usab nga station manager didto sa Actin Basay, no? Actin Basay nga mao si Brother Elmer Logatiman ug ang tibuok Logatiman family, no? Nasayon ko dagko na kayron sila si Kintoy, no? Kumusta naman kado, no? Siguro may mga apo na, no? May mga apo na kini si Brother Elmer Logatiman. Kaya patong sa una ating anha-anha po ko diha. Atos buntod, adto sa ilahang matod pa transmitter, medyo mga gagmay pang bata ni sila Skintoy. Karon, murag may mga apo na, dugay-dugay naman tumurag na nga po na si Elmer, pinaagi usab sa iyahang, mga pila to kabuk anak ni Mumer?
murag duha man to, no? Kumusta na po si Ma'am Lugatiman? Okay. Nahala no, ari kita mahigala sa atong ginagmayng Jolo joke, no? Okay. No, doon na. Doon na di ay doon na di ay nag-istorya ang mga kinibang mga kuan kana bang managhigugmaay, no, kay Valentine's Day man ka itong nosang adlaw, no. No, sa pinaabot ko na huna sa kining babae nga lain man pud ang iyahang kining pamaagi, no. Niingon ang babae ngadto sa iyang uyab nga lalaki, doon kanang murag laay man kaayo ning ato ang relasyon. Magdula-dula ta dong, batliks pagkabata ba? Sabi po itong dulaon ko nabi. Kanang tago-tago ba? Magtago-tago, gaya mo kong pangitaon. Ingon ni anak. Ay, ayaw lang giday. Lisod ka ayo ng imong giingon. Ha? Nganong lisod man? Dili mo ko mutago pag ayaw ka nang igo ragog kang mutago-tago ragog ko. Siya ay lisod ka day. Kaya doon na rabay giniingon sa in-English nga, a woman like you is hard to find. Muna nga, a woman like you is hard to find. So ayaw mong tago-tago na kay lisod kay kang pangitaw. Job ba yun daw? Job talaga ito. No, gila liman kaya magtago-tago kanya pangitaon tikaw. Nga doon na rabay giingon sa in-English nga, a woman like you is hard to find. Una mga higala no? Doon na mga babae, mga higala nga lisod kayong pangitaon. No? Sama sa kanabitang magtago-tago, ayaw yun. Muna mga asawa usahay magtago-tago. Ayaw tago-tago na ha, kaya a woman like you is hard to find. Yung niya. Pritchie, kaya si Pritchie muna siya, a woman like her is hard to find. Di ba, Pritchie? Nahalari kita mga higala sa atuang catechesis na ta. Catechesis. Okay. Ano na ta mga higala sa kabayang Mama Mary. No, Mama Mary ta. What are the $7 of Mama Mary? Unsa man ang pito, no? Pito ka mga kasakit sa atong mahal nga birhen. Number one nga kasakit sa atong mahal nga birhen, mao katong panagna ni Simeon. No, katubitang ato kanang mabasa sa Lucas Kapitulo 2, versikulo 33 hangtod sa 35. Nga diin miingon kini si San Simeon ba, katong propeta. Ito bitong gihalad ang bata dito sa templo. Nga niingon kini si San Simeon nga ang kagsub-anan mulag mahisama sa usa ka sa duha sa sana ang kasub-anan ng Mama Mary mahisama sa usa ka punyal nga duhay sulab nga mulagbas sa iyang kasing-kasing. So pagkadungog ni Mama Mary ni ana, nasayod na siya nga aduna gyud niya umalabot nga kasakit nga iyahang matagamtaman. Pero wala sa nareklamo. No, muna ang una nga dolorosa, no, sa ato ang mahal nga birhen. Ang ikaduha mao kadtong pagbiyahe nila sakay siya sa usa ka asno or donkey, unya gidala siya ni San Jose dito sa kining gidala siya San Jose dito sa Ehipto. Dinala ang bata nung nagisakay siya, gidala ang bata kay Patyon man ni Herodes. No, kanang mabasa sa Mateo 3 kapitulo 3 ang 15. Dili lalim mga kagulanan kato sa mahal nga birhen nga dili lalim, gilaliman kag bag-o pa kang nanganak nya ikarga kag kabayo nya dadon dito sa Ehipto nga kanang Jerusalem ug Ehipto sa akong paminaw wa makukadto ang lugar pero mo layo-layo gyud na. Mo kana ang ikaduha nga kasakit sa mahal nga birhen. Ikatulo nga kasakit mao ang pagkawala sa lingit ng bata dito sa templo. Ato kanang mabasa sa Lucas kapitulo 2 41 hangtod sa 52. No, kada sa diha bitang dili bi alalim tinuod gyud nga mawala imong bugtong anak didto pagud sa daghan pagod kayong tawo. Anak mo na nga usa kadto sa mga kasakit sa mahal nga birhen. Nakatulo katubitang nagkatagbo si Jesus ug ang iyang inahan samtang si Jesus nagpas-an sa krus. Dili jud to lalim sa mahal nga birhen nga nagtan-aw siya sa iyang anak nga nagpas-an sa krus ug gi matud pa gipasakitan, no,
kana bitong gipanamas-tamasan ang iyang bugtong anak. So dili to lalim ingon ni ana no, nya usa tos mga kasakit sa mahal nga birhen. And number 5 nga ikalima nga kasakit sa mahal nga birhen, sa diha nga ang iyang anak gilansang sa krus. Perte gitong sakita sa mahal nga birhen no, kay tiaw bagot imong bugtong anak nga pinalangga gilansang sa krus. Kana ganing inahan nga magtanaw sa iyang anak nga tinga-tinga nga maayong pag-aatiman sa mga doktor, pero niabot na gyud ang panahon nga siya kuhaon na sa Dios, dili gyud ang lalim. Samot na gyud ang mahal nga birhen nga ang iyang anak nagtinga-tinga didto pagod sa kasakit sa krus. And number 6, ang kasakit sa mahal nga birhen mao kadtong pagpakanaog na sa patayng lawas atong Ginoong Hesukristo gikan sa krus. Ato kanang mabasa sa Juan kapitulo 19, 31 at 37. Muna gitawag nato o kana bitaw tingalan ang limot ko. No, katong bitaw ang mahal nga birhen nagsabak na sa patayng lawas sa iyang anak. And number 7 is Jesus laid on the tomb. Sa Juan kapitulo 19 versikulo 38 hanggang 40. Mao katong panahuna nga ang atong Ginoong Hesukristo gipakanaog na gikan sa krus. Usa pud to sa mga kasakit sa mahal nga Birhen Maria. Nagsumana nga ang atong mahal nga Birhen Maria dili nakaambit pud sa kasakit sa atong Ginoong Hesukristo no. Sama sa usa ka inahan nga magtan-aw ka sa imong anak nga matud pa naggisakit dito sa krus, dili ginalalim. Ako dili man ko amahan kay wala man lagi ta namin nyo, pero dili ginalalim nga magtan-aw ka sa imong anak nga mag-antos diya sa kamatayon hangtod nga kini gilubong nganiana no. So muna nga ang atong mahal nga birhen no, sama ra pud sa gilansang sa krus, although wala siya gilansang, pero aduna ikaupat nga krus, di ba tulo ra man to ka krus no, pero nahimong upat nganuman ang ikaupat nga krus mao mismo ang krus nga diin gilansang ang atong mahal nga birhen. Manang subo lang kaayo mahigala no nga dunay pipila ka mga tawo nga pasipad-an po din tao ng atong mahal nga birhen no, kay galigi tungod lang yan atong mga Katoliko nga ato manggong gidayig, ato mangyud nga kanunay mangyud kita nga nagdayig nagpasidungog sa mahal nga birhen, nga duna mangyud ubang mga Kristiyanos nga nagtuo nga gihimo na nato nga Dios si Mama Mary. Muna nga taon si Mama Mary pasipad-an ang iyahang imahe bukon ingon niya na bugal-bugalan tungod lagi kay matud pa nila tawo ra pod ang mahal nga birhen no. Muna nga subo kung paminawon no nga ang atong mahal nga birhen nga nagpasakit nudungan sa pagpasakit siya nga nahimo nga gigaug-gao sa pipila ka mga tawo. So muna nga kitang mga Kristiyanos no, ato yung panalipdan si Mama Mary, ato gyud siya nga kanang gitawag natong ilikay sa bisan unsang mga pag-augao no, ato gyud siya nga matud pa we will always be on the side of Mama Mary, nga ato gyud siyang labanan natungod kay si Mama Mary dako kay siya og papel sa pagkaluwas sa katawhan. Dako kay siya mo nang gitawag siya co-mediatrix sa iyahang pagpasakit. Abi no, din na lang unta kutob-kutob ha. Nya ako daing pahinumdom no sa ako ang mga sakop. Karong gabi diri sa ayong ba ayaw mo kalimot ha, mag-Station of the Cross ta karong gabi alas 6 no, ari ra ta magtapok-tapok sa simdakong simbahan tong assembly ha karong gabi no. Unya ang mga sponsors karon ang mga mubasa sa 1 to 7 mao ang Zone 1 no, poblasyon proper, ug ang mubasa sa Station 7 to 8 to 14 mao ang Zone 1 poblasyon south ha. Okay na ta ha. So ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga magkagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.